Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Unang Sabado sa buwan sa Nobyembre. Natapos ragyud ang panahon sa hadlok-hadlok ha. Karon, akong pangutana, inyo na bang napasiga ang inyong mga dekorasyon? 51 days na lang mga kabiji. Pasko na. Pero bago pa man maabot ang Pasko, siguraduha na bakunado na ka ha, aron merry ang atong Christmas. Karong hapon sa Bisaya gyud, atong makauban si Office of the President Asa Girly Veloso para sa mga bag-ong abli ug natabangan sa Malasakit Center. Makauban pud nato si Sangguniang Kabataan Barangay San Jose del Carmen, Surigao del Norte, Alexa Cristal Gorgod. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon ug good vibes. Ang among hihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pud mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malay-Balay. Og makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Gyud news sa tanan, gusto ba ninyo og load para pag-text, pantawag ug pang-internet para sa inyong mga online classes? Manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. Napulo ka winners sa Globe subscribers ug napulo ka lucky winners pud sa Smart subscribers. I-text lang inyong mga pangalan ug address. Dayon i-like ug follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Ug tuod ha, almost 30,000 na ang followers nato sa atong Bisaya Gyud Facebook page. Mga kabiji, gusto lang namong magpasalamat sa inyong suporta. Daghan kaayong salamat kaninyo. Mga kabiji, like, share, and message na dayon. Magsugod ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, Department of Trade and Industry Cebu, migahin og pondo nga balor sa 2 million pesos alang sa mga ekipo ug pasilidad aron sa pagpalambo sa micro, small, and medium enterprises isip kaabag kini sa Lamak Multipurpose Cooperative ug Cebu Technology University Tuburan Campus. Nakadawat og usa ka unit na tempering machine, 100 ka polycarbonate molders ug multi-commodity solar dryer ang Lamak MPC alang sa cassava processing facility sa Bugo nga adunay gibanabana nga mobalor sa 1.6 million pesos sa maong proyekto. Samtang nakadawat usab ang CTU Tuburan Campus ug usa ka unit nga laser cutter ug HD 3D handler scanner nga adunay kinatibuk ang kantidad na 844,000 pesos alang sa pag-upgrade sa fabrication laboratory. Sa Region 10, ang Department of Agriculture sa Northern Mindanao nagpahigayon og demonstration sa tulo ka unit sa mechanical corn seller nga may balor sa 1 million pesos sa Northern Mindanao Agricultural Livestock Research Complex sa Dalwangan. Nagika na maong pondo sa Special for Agriculture Development Program kung asay pangapod-apod ngadto sa tulo ka Farmers Association nga gilangkuban sa 105 ka mga mag-uuma. Ana sa unong cooperators gikan sa pinili nga mga asosasyon nga dunay kapasidad nga makagahom sa pag-operate sa insaktong procedures, maintenance ug makamanage aron muluntad ang paggamit sa maong pasilidad sa matag grupo. Sa Region 13, duha ka barangay health stations ang giayo og temporaryong gihimo og quarantine facility sa Talacogon, Agusan del Sur aron makatabang sa mga residente silang panginahanglanon karong panahon sa pandemya. Ang maong health centers sa barangay Kauswagan ug La Flora gi-rehabilitate ilalom sa kalahi CIDSS, kapangyarihan at kaunlaran sa barangay. Programa sa Department of Social Welfare and Development sa barangay Kauswagan gilawomang mohatag og benepisyo sa 738 ka panimalay, samtang ang sa La Flora gitarget nga mohatag og benepisyo sa 322 ka households. Ang maong health stations gitukod-ol sa komunidad tungod kini ana nahimutang sa Agusan River nga usa ka flood-prone area. Daghang salamat, Jay. 144th ug 148th Malasakit Center sa nasod ang giablihan na karong semana sa Palawan. Samtang gibisita sad sa atong Senador Bongo ang usa sa nag-unang Malasakit Center sa nasod nga anaa usab sa Palawan. Nanukad mismo sa Palawan. Ania si Assistant
Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon sa atong mga followers and listeners. Kapin sa usa ka buwan na lang, ug sa ulugo na usab nato ang Pasko. Apan sa dili pa moabot ang Pasko, padayon ang paghatag ug pinaskuhan ni Presidente Duterte o Senator Bongo sa mga Pilipino, pinaagi sa pag-abli ng mga sakit centers sa nasod. Just this week, duha ka mga sakit centers ang giablihan sa Palawan. Niadtong November 3, giablihan ang 147 mga sakit center diri sa Culion Sanitarium and General Hospital sa Culion, Palawan. Personal kini nagitambungan ni Senator Christopher Lawrence, Kuya Bongo, kinsa atong gubanan sa pagbukas niini. Gitunol ngadto sa hospital ang unang Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President na 3 million pesos. Makadawat usab ang hospital lain 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Sa susamang adlaw, nibisita si Senator Bongo sa Malasakit Center sa Ospital ng Palawan sa Barangay San Miguel, Puerto Princesa, Palawan. Kini ang ikalima sa mga napunang natukod na Malasakit Centers sa nasod. Nagilusad niya itong September 2018. Sa pagbisita ni Senator Bongo, gitunol nga ito sa hospital ang dugang pundo na 3 million pesos alang sa mga beneficiaries sa Malasakit Center. Makadawat usab ang Malasakit Center sa hospital ug laing 5 million pesos gikan sa MAIP sa DOH program. Pagka November 4, giablihan usab ang ika-148 Malasakit Center sa nasod. Ang mga residente sa Brooks Point in Palawan ug silingan nga dapit niini mahimo na mo avail sa Malasakit Center sa Southern Palawan Provincial Hospital. Ato usab nagtunol ang 3 million pesos na Social Civic Fund gikan sa Office of the President. Laing 10 million pesos ang madawat sa hospital gikan sa MAIP program sa DOH. Pagkakaroon, niabot na sa 82 ka Malasakit Centers ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Dugang mga Malasakit Centers ang padayon nga tukuron sa dili pa matapos ang tuig 2022. Kabahin kini sa ligasiya ni ibilin ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ug ni Senator Christopher Lawrence, Kuya Bongo, na tuyong gitukod alang sa mga pagtabang sa mga Pilipino sa panahon na sila magkasama. Hangtod sa sunod na higayon, kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Maraming salamat sa imong Malasakit Center update, Asek Girly Veloso, gikan sa Office of the President. Ug sa ato mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangita alang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Aron kamo matabangan. Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago, kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud!
Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Marty Nandanar. Ni apil ba mo sa atong load promo last week, ha? Kini ang mga load winners gikan sa last week's Bisaya Gyud episode. Unang winner, Rhea May Alcala gikan sa Panglao Bohol. Juliet Sarilo Bagtik gikan sa Negros Oriental. Arnel Coaranti gikan sa Dumanhog, Cebu. Jess Kalin Asintista gikan sa Cabanglasan, Bukidnon. Elvira Rama gikan sa Tagbilaran, Bohol. Placido Cruz gikan sa Zamboanga, Sibugay. Edgar Mante gikan sa Tubigon, Bohol. Patrick Salinas gikan sa Cebu City. Jenalyn Omboy gikan sa Surigao City ug Manilin Lahay-Lahay gikan sa Zamboanga del Norte. Shane Dimple Suson gikan sa Medellin, Cebu. Francis Galciran gikan sa Cagayan de Oro City. Janice Plaza gikan sa Socorro, Surigao del Norte. Jazel Hijara gikan sa Minglanilla, Cebu. Arlen Salazar gikan sa Dapa, Surigao del Norte. Christian Payaw gikan sa Cebu. Kendren Orbizo gikan sa Negros Oriental. Rodel Pulican gikan sa San Benito, Surigao del Norte. James Mendiola gikan sa Cebu. ug Jose Madelo gikan sa Bohol. Ug para sa dugang impormasyon, i-like ug i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Gyud News ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Pagsuporta sa kampanya sa ilang lokal na kagamhanan sa munisipalidad sa Del Carmen sa mga programa para sa mga kabatanunan ang prioridad sa Sangguniang Kabataan sa Barangay San Jose del Carmen, Surigao del Norte. Aron atong mahibal-an ang klase-klase nila mga programa ug inisyatiba, makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay San Jose, Alexa Crystal Gorgon. Maayong hapon kanimo, Alexa. Maradyo na hapon, sir. Maradyo na hapon sa tanan. Can you please share to us giunsa nato pagtabang ang inyong lokal na kagamhanan kabahin sa vaccination program kontra COVID-19? Sa amo barangay, naga-suporta mi sa LGU ng Del Carmen o sa Del Carmen Youth Initiative gamit ang pag-share sa ilang mga post sa social medias pasingod sa amo page na gina-follow sab sa mga kabatanunan o katawhan ng San Jose del Carmen. O nagtabang pod may pagpahibayo sa mga katawhan kung kano sa ang mga vaccination dates o uban pa. Karon nga duol ng sugdan ang vaccination rollout sa mga minor de edad, giunsa sad nato sila og educate kabahin niini og kumusta pod ang ilang pagdawat ani? Samtang wala pa ang pag-vaccination sa mga minor de edad, nagaplano mi mga SK official sa San Jose del Carmen na i-inform ang mga ginikanan kada purok. Tabang sa akong mga SK kagawad na assign pod sa ilang mga purok, i-inform namo ang mga impormasyon o mga benepisyo sa pagpa-vaccine sa mga minor de edad. Karon, ang ikaduhang tuig na sa distance learning program, giunsa sad nato pagtabang ang mga estudyante ug mga magtutudlo sa inyong barangay. Nagtabang mi sa parts education, nagtabang mi by pagpanghatag ng mga bond papers o ink sa duha ka daycare center sa among barangay. O about sa among program ng Linggo ng Kabataan, ang among mga activities is naga-focus jud siya sa edukasyon kuman, especially sa mga college students. Na among activities na manghatag mi ng load cards para sa 100 ka students para makatabang sa ila online class. O naapod mi feeding program para sa mga daycare pupils. O pasingod na pod ang among volunteer teachers para pagtabang ng pagtudlo sa pagbasa o pagsuyat sa mga bata na nagalisod niini. Aktibo sad mo sa pagsuporta sa mga hilig sa inyong mga kabatanunan sa sports, mga unsa sad nga programa ug proyekto ang atong gibuhat para kanila? Yes sir, about sa sports, nagkapahimo mi ng basketball board o nagpapintal mi ng para sa basketball area sa amo convention center. Tagsugda na pud namo ang pagpahimo sa mga poste para sa mga volleyball. And then nagpalit na pod mi ng mga sports equipments para magamit ng mga kabatanunan sa sunod na panahon kung okay na. Unsa pa may mga plano ug programa ninyo para sa mga kabatanunan sa inyong barangay?
Sa karon na tuig, nagplano mi na maghatag ng mga relief goods karong Kapaskuhan para makatabang ginagmay sa mga nanginahanglan labaw na kuman na pandemya. O sa sunod na tuig, para sa turismo, nagplano mi na ipadadyaw ang amo mga cottages na nag-surround sa amo lokal na swimming pool. And para sa environment, nagplano pod mi na magpahimo ng mga MRF para ipalibot sa amo barangay. Ang imo na lang mensahe o pahinumdum sa mga kabatanunan sa San Jose ug sa Tibok del Carmen sa Surigao del Norte. Para sa mga kabatanunan, suportahan ta ang mga kampanya kabahin sa vaccination sa kontra COVID-19 kay kini dako ang tabang para sa ato komunidad. O unta, magpadadyon ang ila pagsuporta sa mga programa sa ilang mga SK officials sa ilang barangay. Maora, salamat. Daghang salamat, Alexa Cristal Gorgod. Mabuhay ka. Daghang salamat, sir. Buhay. Mga higala, diri natapos sa inyong programang kanunay anda mo tabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong mga nakauban. Si Office of the President Asik Girly Veloso, Sangguniang Kabataan, Barangay San Jose del Carmen, Surigao del Norte, Alexa Cristal Gorgod. Ug sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent sa General Luna, Ker Alipayo Chu. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Aramen Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, follow, share, and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud, ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad mukontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako, ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar, amping permi mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!